Ang Ginoo nagpahimo og rebulto. Ang Katoliko usab naghimo og rebulto. Nganong mga suko man mo? Paghimo sad mo og rebulto. May tama ka. Sama na dong. Balot na Pinoy. Pinoy! Pinoy? Bebe, bitakos Pinoy, be? Be, ko ano, be? Be. Nagtinda siya, oh. Grabe kabutan nga ning bata. Be, ipadol, re. Asay Pinoy? Itlog manaan niya may Pinoy. Di ako kayo na binuang. Ngano ang mga Katoliko mga igsoon, naghanduman sa kamatayon ni Kristo kining pagsaulog sa kwarisma mga igsoon. Ngano man, bot pasabot mga igsoon, kay kami ang katawhan sa Dios. Kami ang iyang mga disipulo mga igsoon. Busa among gisaulog ang iyang anibersaryo sa kamatayon, my brother and sister. Kamo, nganong wa man mo magsaulog? Ha? Nganong wa man ihanduma ang kamatayon ni Kristo, nagpakamatay alang kanato. Nagpasabot kamo dili iyang mga katawhan mga igsoon, kay bag-ura kamo nga relihiyon, bag-ura gitukod ning gawas kamo sa Iglesia Katolika mga igsoon. Nagpasabot dili kamo iyang mga disipulo mga igsoon. May tama ka. Ang tinuod ba, lahi ra gyud mga igsoon ang mga Katoliko. Ngano di mo kakitag mga Katoliko mga igsoon mahilabtanon sa lanlain nga mga pundok mga igsoon. Di mo makakita. Basin miingon mo kami mga depender nang hilabot mi kaninyo, wa kami manghilabot mga igsoon. Igo rami mitubag sa inyong mga atake batok kanamo, ha? Igo rami midipinsa sa among simbahan. Kay inyong gihilabtan mga igsoon, pilit ni lumpagon ang mong simbahan mga igsoon. Igo rami pagtubag. Mao nay kalainan tali sa Katoliko ug dili Katoliko mga igsoon. Kamo, unsa inyong gihimo sa Iglesia Katolika? Di ba sige mo pandaot mga igsoon? Sige mo panghilabot, mao kana ang kalainan. Kami mga Katoliko di mi mahilabtanon, pero kamo kusog manghilabot. Mao na ang kamatuoran, my brother and sister. Kami igo lang mi pagtubag. Ha? Igo lang mi pagtubag sa inyong mga atake batok kanamo. May tama ka. Ang Katoliko maoray malangit tungod kay mahimo kaming santo. Kamo bisan sandayong wala diha. Butang eh. Mao di ay na dili mo gusto magkatoliko, kay dili day mo gusto nga maluwas, kay gusto day mo sa imperno. Butang eh. Proud kaming mga Katoliko kay tinukod kami sa Ginoo. Proud manggani mo na tinukod ra mo og tao. Butang eh. Ang Katoliko dunay pasaylo. Ang inyo wala diya. Butang eh. Butang eh. Wa ba mo nakabantay? Bisan gamay mga igsoon, wala pasaligi sa Dios ang usa ka pastor nga mo'y magdumala sa iyang simbahan ug mag-alagad sa gingharian sa Dios mga igsoon. Wala. Ang Biblia mga igsoon nagkanayon, gihimo kog usa ka gingharian sa mga pari, nagatukod ang Dios og usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa Dios mga igsoon didto sa iyang gingharian, labi na sa iyang simbahan og dinhi sa yuta mga igsoon. Walay lain. Ang gipiyalan mga igsoon, pari gayud, dili pastor mga igsoon. Busa dili lang kita magyaw-yaw mga igsoon nga wala sa Biblia, kay mismo bisan gamay wala ang pastor dili gahi sa Dios aron mo'y magdumala sa gingharian sa Dios kung sa iyang simbahan mga igsoon. May tama ka. Ang kamatuoran ba? Ang simbahang Katoliko mooy naghago sa pagpanday, sa pagkonfile, nagtapok sa Biblia mga igsoon. Dapat kami ang magsangyaw kaninyo mga igsoon. Mao nay dako kayong problema karon. Kay kamo mga igsoon, nigamit kamo sa Biblia nga humana. Naanadaan adison mo namugna mga igsoon. Wa gani mo nagpasalamat. Nigamit lang kamo sa butang nga dili inyo mga igsoon. Unya kamo pay maguliwalis mga Katoliko nga mo'y tag-iya ni anang Biblia. Butang eh. Ang tinuod bitaw, wa pagyug ko nakadungog og sa karelihiyon, even preacher mga igsoon nga nagsangyaw nga ang among simbahan gikan sa Jerusalem miadto sa usa ka dapit, mianhi diri sa usa ka dapit, ug kami mauna kana. Wa gyud mi nakadungog nga dili Katoliko nagsulti ana mga igsoon. Ang ilang mga igsoon, kami unya Biblia dayon, magic mga igsoon, haom-haom kung balihon, maumao mga igsoon. Sila mga igsoon dili makahatag o konkretong kasaysayan kung ebidensya mga igsoon. Sila sige nalagsangyaw mga igsoon og mga magic nga mga sugilanon aron ang mga inosente mga igsoon, mga ilad nila mga igsoon. Mo ni dako ang problema dimala sa kinabuhi, my brother and sister. Butang eh. Patsada ang event og mapuhon mga igsoon kay Palm Sunday.
ang mga Katoliko nagsaulog mga igsoon. Diha niyo makita mga igsoon, kining katawhan nga Katoliko mga igsoon, mao kini ang giingon sa Revelation 7 ngadto 9 mga igsoon, nga mga baga nga katawhan nga dili maihap mga igsoon, nga nakita ni San Juan didto sa langit mga igsoon, mga Katoliko kato. Dili kato laing relihiyon, walay laing relihiyon nga tuwa dito mga igsoon, kundi mga Katoliko kato may brother and sister. Naglalagpalwa sa Palmira kun lubi mga igsoon diri sa Pilipinas. Mao kanang katawhan nga tuwa sa langit nga nakita ni San Juan. Dili ang mga protestante, Katoliko kato mga igsoon. May tama ka. Ugma pohon mga igsoon, patsada ang event sa Katolikong simbahan. Kay do na kami Palm Sunday, ugma pohon my brother and sister. Nagpasabot kaning Katoliko mga igsoon, kami ragyod ang naglalagpalwa sa Palmira kun lubi mga igsoon diri sa Pilipinas. Mao kanang katawhan nga tuwa sa langit nga nakita ni San Juan. Dili ang mga protestante, Katoliko kato mga igsoon. May tama ka. Bisan unsaon ninyo paglali sa Katoliko, dili ka mo magmadaugon. Bag-o ra manggod mo, wala mo Espiritu Santo. Butangi. Tanawan niyo mga igsoon, usa ka testimonya sa atong kaubanan mga igsoon, nga si David, nangayog pasaylo didto ni Natan mga igsoon, Klaro kaayo mga igsoon, diya sa 2 Samuel 12 kapitulo 13 mga igsoon. Si David miingon ngadtong Natan, nakasala ako sa Dios. Iyang gitugyan ang iyang pagsugid sa iyang sala batok sa Dios ngadto ni propeta Natan mga igsoon. Og miingon si Natan, David ang imong sala napasaylo na atubangan sa Dios. Diha niyo makita mga igsoon nga di ay pwede ko di ay biblical basis nga ang usa ka tawo mangayog pasaylo dito sa iyang isig ka tawo sa iyang sala batok sa Dios mga igsoon. Dili direct mga igsoon, kundi gipaagis propeta og sa mga apostoles mga igsoon. Mao kanang kamatuoran. Pagbasa-basa lagi mo, ayaw lagi mo sige glimbong mga igsoon. Imbis kay dunay mabasa, inyo yung limbungan ang kamatuoran aron daghang masalaag mga igsoon. May tama ka. Bro, maluwas ba ang laing relihiyon bro nga dili Katoliko bro? Pakitubag ko bro, taga Masbati ko, agoy patsada nga pangutana mga igsoon. Sayon na kay ng tubag brad, Ang imong pangutana maluwas ba ning dili Katoliko bro? Ang tubag lisod. Lisod luwason sa Dios. Ang tao nga nigawas sa simbahang Katoliko nga iya sa Dios nga simbahan mga igsoon. Nganong lisod man? Daghan ang ipamulong sa Ginoo diha. Pagbantay kamo kay dunay mga piki nga mga magwawali kun propeta mga igsoon. So naag yun ay sila. Nganong mubarugman ang Iglesia Katolika nga kini mga igsoon maoy pagkaluwason sa Dios. Ngano man? Diha sa iyang pagtukod sa simbahan mga igsoon, walay lain usara ang Katoliko ra mga igsoon. Ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran, no? Bantayan ninyo na. Haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Naa diha sa 1 Timoteo 3:15 mga igsoon. Pero kung mugawas ka sa simbahan nga iya sa Dios, wala kay kamatuoran. Even ang kaliwasan mga igsoon, lisod alang kaninyo. Amen. Bro, maluwas ba ang laing relihiyon bro nga dili Katoliko bro? Pakitubag ko bro, taga Masbati ko, agoy patsada nga pangutana mga igsoon. Sayon na kay ng tubag brad, Ang imong pangutana maluwas ba ning dili Katoliko bro? Ang tubag lisod. Lisod luwason sa Dios. Ang tao nga nigawas sa simbahang Katoliko nga iya sa Dios nga simbahan mga igsoon. Nganong lisod man? Daghan ang ipamulong sa Ginoo diha. Pagbantay kamo kay dunay mga piki nga mga magwawali kun propeta mga igsoon. So naag yun ay sila. Nganong mubarugman ang Iglesia Katolika nga kini mga igsoon maoy pagkaluwason sa Dios. Ngano man? Diha sa iyang pagtukod sa simbahan mga igsoon, walay lain usara ang Katoliko ra mga igsoon. Ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran, no? Bantayan ninyo na. Haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Naa diha sa 1 Timoteo 3:15 mga igsoon. Pero kung mugawas ka sa simbahan nga iya sa Dios, wala kay kamatuoran. Even ang kaliwasan mga igsoon, lisod alang kaninyo. Amen. I-challenge ko kamong mga dili Katoliko ba? Pangutan-on ko kamo. Naamay dias Biblia mga igsoon, dunay simbahan dito sa Roma mga igsoon. Dunay simbahan ngadto sa Espanya. Ang akong pangutana, naa ba mo sa panahon ni ining Biblia nga naa mo sa Roma? Wala kay bag-ora kamo. Kay ang simbahan niadto man dito sa Espanya mga igsoon, naa ba kamo? Wala lang gihapon. So bakak ang inyong gipangwali mga igsoon. Kay wala man kamo. Munay dako kay question mark sa kinabuhi mga igsoon. Kay kun wala kamo, niya nang panahon na pinasubay sa Biblia, that mean naamos kabakakan. Amen. May tama ka.
I-challenge ko kamong mga dili katoliko ba? Pangutanon ko kamo. Naamay dias Biblia mga igsoon, dunay simbahan dito sa Roma mga igsoon. Dunay simbahan ngadto sa Espanya. Ang akong pangutana, naa ba mo sa panahon ni ining Biblia nga naa mo sa Roma? Wala, kay bag-ora kamo. Kay ang simbahan niadto man dito sa Espanya mga igsoon, naa ba kamo? Wala lang gihapon. So bakak ang inyong gipangwali mga igsoon. Kay wala man kamo. Ha? Munay dako kay question mark sa kinabuhi mga igsoon. Kay kun wala kamo, niya ang panahon na pinasubay sa Biblia, that mean naamos kabakakan. Amen.